adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News. Ang channel sa kalambuan diri sa lungsod. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa among lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang musanong, daghang mo invest og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Sa pagkatinood guys, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga tindahan, nanginahanglan og para ng mga supermarket ba o magunaywa diri sa among lungsod mao nga bisan pa man sa ato ang kapobrehon pero aduna tay matabang sa atong lungsod. Bisan pa man sa ginagmay nga paagi, aduna tay ma-contribute sa administrasyon niya ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan og maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan aron mas daghan pa ang daghan pang mga idea na mabuhat sa atong lungsod nga mas ang atong murag aim or target nga ang kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Kinahanglan nato ang pagtinabangay, panagiusa ug teamwork nya natay usa ka tumong para pagpalambo sa atong lungsod. Ato gayong maghiusa ta bisan pa man sa natay lahi nga pagtuo o kuan pero di na nato nang hikalimtan, kinahanglan nato ang pagtinabangay kay basta maghiusa magtinabangay niya natay mag-usa ra nga to ang unsay atong gusto sa atong lungsod. 100% nga mabuhat na nato. Why imposible? Basta naapod ang guidance sa Ginoo. Importante ug unsay atong maayo ang atong tumong. Okay? Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko, kinahanglan nato ang mga investor, ang mga negosyante nga mo put up diri sa lungsod sa Matalom. Kay ngayon mo guni guys, government o private sector. Ang gobyerno mao mohimog mga proyekto karon mga daan, farm to market road, mga pantalan, mga terminal. Ang negosyante pod siya po'y mohulma og negosyo nga maka-create siya trabaho, mo income og lungsod nga mo-create siya job, ina ba? Doon na doy mga business nga mahimo basta magkuyog silang public o private sector nga mukuan. Kinahanglan ako naghangyo nga atong itry sa pagnegosyo. Atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Okay? Guys, natin mo guys. Okay, mayong Bernes katong tanan o God bless to all Matalomnon. Ati og minahal kong Matalomnon, okay. Katong ganahan mapalit og balot diata karon sa Matalom Municipal Plaza guys. Katong ganahag pulutan niya welcome mong balot mo sir. Balikon ko ha sa ganahan mo palit og balot ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza niya. Today is Friday, is apply day.
Nya sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mo sanong, daghang mo invest og negosyo, atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.